Nagsugod na sa pagpanaw og suga sa manidsog mga lubnganan ang Carita Catholic Cemetery sa Dakbayan, Sugbo. 350 pesos ang bayad sulod sa tulo ka adlaw alang niadto mga tagtungod nga mopasuga sa lubong silang mga minahal sa kinabuhi. Samtang murawat usab sila og pamisa atol sa matag oras nga santos nga misa nga sugod sa ulugon sa Oktubre 31 hangtod na sa Nobyembre 2. Aduna usay imuntar nga mga CCTV sa sulod ug gawas sa sementeryo. Ginagdam udag sa mga tao sa Oktubre 29 hangtod na sa Nobyembre 2. Samtang gidili ang pagpaninda sulod sa sementeryo. Hinoon, tugutan sila adto sa gawas sa samang apan adunay regulation sa dapit sila makapaninda. Karon sir medyo naghanang tao sad kay nagsugod na tagpasuga adto pang pitsa 20. So busy na nya daghan mga schedule. Ang sagaran karon namong gipangdawat karon mga panghabwa sa mga nakuan bitaw nga mga lawas nabukog na nga